Gasugod na ang paglungag sa Center Island sa Cebu South Coastal Road nga may isig kagilayon gikan sa 15 ngadto sa 20 metros. Gialihan kini og warning device aron malikayan nga walay maaksidente. Mudaga na og usa ka tuig ug tunga nga nangabali ang mga poste sa suga sa Coastal Road human kini gikuso-kuso sa bagyong Odette. Gibanabanang mapabarog na ang mga poste ning buwana ug sa pagkahunyo na mapasugan ang 195 ka mga poste nga tauran og mga solar lights. 2021 man ang Odette, wala sa budget sa 2022 sa DPWH ang pag-ayog suga. So paglingkod ni Rhea, she made it a priority na masukan na. So the budget is there. So ang gibuhat karon is naglungag sila 30 meters gap. Then para beneficial sa city, solar lights na tanan. Auhag lang ko no sa atong mga motorista nga magsubay diri sa Cebu South Coastal Road, ilabi na gyud panahon sa gabi nga unta magkinahinay lang sa ilang pagpadagan unya kinahanglan igmat lang kanunay labi na gyud diri dapit sa may inner lane tungod kay naa sila diha sa inner lane magsirado para pag taod nila unya sa mga poste.